Kumusta ka? Niining panahon na malandong ka ba? Niining kalibutan kay ang mga ilanan dinhi sa kalibutan nagpamatud sa pagbalik ni Kristo. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ug mamao kapagyasan. Kinabuhitan way siguro, apan ang kamatayo sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batanon ka pa halayo ang kamatayon. Daghang maayong lawas kinabuhi nakalas, sa kaluwasan sila nangapakyas. Karon mga adlaw sa kaluwasan, apan mamaon kapagyasan. Kinabuhitan way siguro, apan ang kamatay sigurado. Kapitulo 5 sa ikaduhang Korinto, tanang binuhatan mayo ug daotan, moadto ba sa hugmanan ni Kristo. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ug mamaon kapagyasan. Kinabuhitan way siguro, apan ang kamatayon sigurado. Apan ang kamatayon sigurado. Ato ta sa mga pag-ampo. Ginoong Dios, salamat Ginoo na ining orasa, bisan pa Ginoo sa mga pulong sa Dios, bisan pa sa mga pagtulunan karon nga among nabati Ginoo. Hinaot nga among mabuhat, among matuman, among masagop Ginoo ang imong mga pulong, bisan pa sa mga katawan Ginoo. Ikaw Ginoo magapanalangin, maghatag ka kadasig namong tanan nga kami Ginoo makapadayon sa pagpangalaga diha kanimo, taliwala sa daghang mga kasakit o mga problema pagsulay sa kinabuhi. Kining tanan Ginoo akong itugyan tungod lamang sa imong ngalan. In Jesus name, amen og amen. Atong palakpak